Hello mga my loves, it's me again, Wengsi, ang babaeng manginhasay nga nang ambisyon mahimong vlogger maunang sa dagat ug sa hunasan perming gatambay. So for today's video mga my loves, ang video nato karon daan na gini siya nga video adto paning panahon sa naa pay bagyo nga Quiapo. Ambot Quiapo ba to mga my loves basta. Ug karon lang gyud ni siya nako na post or karon lang gyud siya nako na edit kani atong katapulan lagi oy. So kani din panahon na mga my loves mo ning panahon nga nakakuha ang akong manghod og sambagon. Yes mga my loves, nakakuha na po sila isa ka sambagon. I mean, duha day ang ilang kuha ani mga my loves, pero ang isa ka sambagon ilang gisud-an. Kani akong mga manghod mga my loves, isan pag naibagyo, hala panglawod lang gihapon tungod sa kapobrehon lagi oy. Mo nang mulawod gyud taon sila, bahalang naibagyo. Pero kaning bagyo ha, dili noon diri igo. Pinisik raning amua. Mao nang perminti mi pasalamat sa Ginoo. Kay bisan pa man sa kakusog sa bagyo, nga moabot, pero diri sa amuang lugar, buyag gyud kay mga my loves. Di lang donggon og maot. Safety ra gyud kay ni among lugar sa mga bagyo-bagyo mga my loves. Usahay man gani mga my loves, basta kanang naanay kusog kay nga bagyo, ang mga barko nga pasaheroan mga my loves or kanang mga cargos nga mga barko, ang uban diri gyud mandunggo or diri manago og dolo diri migpantalan diri mga my loves. Sunod barangay ra, makita ra jud kayo ang barko pag mulabay diri paingon sa pantalan og madungog kayo yang sirbato inigdunggo niya sa pantalan. Anyways mga my loves, sambagon og tamarong ang ilang kuha aning tayma. Kaning mga isda mga my loves, lami kayo ni sinugba, tinola og kinilaw. In short, sutokil. Og iapil po nato ang inunon og pinirito ani mga my loves. Lami ni kay pertigyong labasa. Kay mo pagdonggo ani gikan sa dagat. Kaluoy sa Ginoo mga my loves, swerte kayo may diri gyud. Kay perminti may kakaon og isda nga labas. Managat lang ka or manginhas, makasud-an ra gyud ka. Unya libre pa. Unya ikaw og dili ka kabalo manginhas or dili ka kabalo managat, pwede ra kay ka makapanglibor para makasud-an. Unya og swertehon ang mga mananagat, daghan og kuha, makatimbang pagyud ka. So, makakwarta ka. Basta maghago lang kag panglibor. Malibre na gyud kayo imong sud-anon og bugas. Og diri na lang siguro ko to bang akong voice over mga my loves kay hunas na pod, manginhas na pod ko karon. Manginhas na pod ko mga my loves kay para makakaon na pod mig kinason. Kay murag lami na pod kayo ikaon og kinason mga my loves. Murag magdala na lang siguro kog ispat diretso karon kay tingsulo naman. Manguha na pod og suwaki ani kay murag lami na pod ikaon og suwaki. Sakto gyud kayo ron mga my loves, manguha tag suwaki kay full moon. Dagko og unod ang tuyom og ang mga suwaki. Basin ka mo di mga my loves, ganahan mo manginhas or manulo. Manginhas na mo mintras dako pa kayo ang hunas. Dala na lang mog ispat daan kay magabin-an ang hunas. Pero ang uban bitaw mga my loves no, kay dili bi sila ganahan manulo basta full moon. Kay liksi kayo ang mga isda basta full moon. Idlas kaayo sila. So ang nindot mga my loves, manginhas na lang gyud ta. Dala panulo og mga kinason og mga suwaki or mga tuyom. Di lang sa ta manguhag isda kay hayag man ang bulan. Idlas kayo ang isda. Pero ako bitaw mga my loves no, mas ganahan jud ko manginhas basta full moon. Kay lami kay tan-awon ang bulan gyud. Og naa ka sa hunasan. Makawala gyud siya stress. Sulayi gay ninyo panulo mga my loves nga full moon then tan-awa ang bulan. Di ba lami kayo tan-awon mga my loves. Makarelax kaayo. Anyways mga my loves, ing abot naman noon tag hunasan aning kalakiha oy imbis isda ra unta nga tong hisgutan, ning abot naman hinuon tag hunasan. Ning abot naman tan og bulan. Bitaw mga my loves, diri na lang gyud tama nang ako ang voice over kay manginhas pa ko. God bless and keep safe na tong tanan mga my loves. Bye.